Kristo sulod sa tulo ka adlaw nga nagigya dito sa lugnanan. Imong gibalaan ang mga lugnanan sa tanang nagtuo kanimo ug sa ingon nahimo kining timaan sa paglaom sa pagkabanhaw. Samtang kami mo pahiluna sa iyang patayng lawas, dinhi ning lugnanan, hatagi ug malinawong pahulay ang among igsoon. Hangtod niadtong adlaw kanu sa ikaw ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Kubanhaw kaniya o mga manmayaon. Niadtong adlaw nga kita unta siya sa imong panagway. Magpuyo diha sa imong kahayag ug makaila sa himaya nga Dios. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Sanglit ang makagahong nga Dios mitawag sa tong igsoon kanang sigata. Ikan nining kinabuhi kadto sa iyong kaugalingon. Itugyan ta karon ay ang lawas ngadto sa yuta o sa luna nga pakahulayan. Kay kita gikan sabo o ganto sabo kita mabalik. Apan si Kristo ang unang nabanhaw gikan sa mga minatay. Ug sayo kita nga iyang banhaw ang atong tawhanong lawas aron may sama kita kaniya nga mahimayahon. Usa, itugyan ta natong igsoon ngadto sa Ginoo. Dawaton unta siya sa Ginoo ngadto sa iyang kalinaw. O banhaw unta niyang lawas sa katapusan adlaw. Uban sa tinuod o masalibro nga paglaom sa pagkabanhaw, diha sa atong Ginoong Kristo, atong itugyan ay ang lawas ngadto sa luna nga pakahulayan. Ikan sa yuta, ngadto sa yuta, abo, ngadto sa abo. Ang Ginoo manalangin kaniya o magbantay kaniya. Ang Ginoo panayag siyang dagway ngadto kaniya o mapuanguron kaniya. Ang Ginoo mutabang kaniya o muhatag kaniya o kalinaw. Mga binating higala ang Diyos na mahal sa kaluoy, pagampo kita alang sa itong mga igsoon nga namatay sa pag-ingon. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Inumdumi o Diyos ang mga maayong buhat na iyang nahimo diha sa pagtuo, pagampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Dawata siya nga mahinangkon diha sa kinabuhi dayon, pagampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagsubo, payo ng ilang kaduol, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Puna sa imong ugma ang kahuang o kaminaw sa ilang mga kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ligo na kami sa kanunay, o himuha kami magmakanunayon sa mong pag-alagad kanimo, diha sa mong isig kataw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O karon atong iusahon nato ang mga pag-ampo, atong gamiton ang mga pulong nga gitudloan nato sa atong manunubos. Umabot
nagkonsilya ka. Ayaw isipa iyang mga binuhatan batok kaniya, kay diha siyang kasing-kasing nagtinguha sa pagsunod sa imong kabubuton. Sama nga ang iyang pagtuo ay usa kaniya ngadto sa imong katawan dinhi sa kalibutan. Masama usab unta kaniya ang imong kaluoy ngadto sa mga anghel sa kalangitan. Ini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Atong iduko atong mga ulo alang sa katapusang panalangin. Diyos na maluluyon, nasayon ikaw sa kaigwaos sa mga nagsubo. Imong gidungog ang mga pag-ampo niya itong mapaubsanon. Paminawa ang imong katawan. Kinsa nagsinggit siyang panginahanglan nga na kanimo. O liguna ang ilang paglaom, pinaagi sa imong langit nung kaayo. Pahulay nga dayon ihatag sa mungsuon o Ginoo atong tubag. O ang walay pagkapalo nga kahayag ipadan-ang nganha kaniya. Mupahulay unta siya sa kalinaw kitang tanan. Amen. Tinaw unta ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa atong Ginoo Kristo. Manalangin ug muupay kanato ug sa dakong agho mupahid sa matag luha sa atong mga mata. O manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Okay. Ako kasay pa sa pasay ko alam ko. Ako wala pa niyo. Hindi mo hawid. Sunod sa kamay. Kuanin kami. Asa? Asa. Sunod na. Dia pat kahoy. Uno, dos, tres. Hoy pikas. Ni na ya. Tunggu tayo. Kuan ang kahoy. Oh, pugi sa inyo, pugi sa pugi. Hinay. Pugi na sa inyo kay baba. Hinay ya. Pugi. Oyon na, oyon. Bisa mo ibisi rin ha. Lemo ka maintre. Alsa boss, alsa. Ini kata doy. Ito ni bata. Ikot sa mga balo no. Wala. Dori adrio. Ang kahoy ni. Kahoy so pagpisi pa. Ay, tingnan mo doon kay kato. Kita lihat. Napa?
Dapat ikutang 11 tuh. Sampai